Sibudas. Nako sa Sibudas. Oh, mga higala, naami diri una ay blot wild bloternate. Oh. Dara, dara. Ternate. Pero kuan siya, wild lang na. Nya kani unsa to ni day? Wild blueberries. Oh, wild blueberries daraw. Ah, charot kay no. Nya ang Bisaya. Oh. Ereng, ereng. Kuan kuani ko ban oh. Makaon ko na na. Oh, Di atay kugon dire. Oh, makaon Kay bitaw ni. ni atop. Oy, kuyo Ang ka mga brownie. kaunon eh. Mi, kalaig lami ana mi. Tamis. Alam mo man ay mga kanuno na mo sa Oo, una, sa may una, isang oy. is nakikag-eskwelahan. Oh, isang Inig uli, hala sige, kapamunit anang mga kuan-kuan anang kilid-kilid. Kay gutom naman. Amo lahi. Mao ni himuon Christmas tree. Lahi naman mo karon Asa? kay Kani. Oh, Chicken Joy shapo. naman inyong pangitaon. Shapo. Amo din na. Oh, shapo. Dong. Dong, layong si Tita Maldita dong. Ikaw maluoy mo ana among lola maldita kay hindi na namo tubo. Bukat man na lang. Murag kaulanon ra ba? Naa pa lagi signal diri bi. Abot Abot pa abot diri. lagi diri. Makaabot lagi diri. Abot Ay, pa diri ang signal. Unsa man ang lagnob? Aw, mao na. Kani kay blue jud kay siya. Mao na ang tinuod. La wild siya no. Oh. La naa lagi daghan diri. Mga Nya ta ana bi. kuan ba ya ni? Baligya ni, Mga baligya. ba mahal na kay na. Ana ba eh? La wala. Nabi ni kakuan ka ani ba? Mabal mapa ma, maligya na mi. Mahal man kay ini. Uy, wa kay tae diri na arabay dan. Basig na ay. Agoy na ay malibang din ang ilawom kay matunog tagtae karon. Narao narao. Nindot man ni siya mi. La nganong naidan di ariban. Padong na sa daruhan ni kuan mi. Hala sige pamupo asa man ang punuan anak kay mag kuan ta. Kana. Oo, nara. Yeah, nami blue kanang wild nga blotter natin. Ay ulod. Nara ay naiuod Ay diri. apila po naglata. Na may uod. Apila naglata. Sige, kay manguha na po tag okra. Ay, ala, niya na sa imong kamot. Kay daghan utro. Sige, baligya ni sa syudad. Oo. Mahal biya ka ini. Mahal kay ni. Isa ka ana. Mahal. Mahal, uy. Layaon ni siya himuon mong tea. Tea, himuog tea. Oh, di aray pakita sa sus Ginoo ko wala na yung internet. Wala na? Na. Ay, nawala na di ay. Sus. Video na lang, video na lang. Basig na balig pila man nakakuan ang 5. Oras man daw. Usa ka oras ang 5 ba? Singko, tuas. La, mao din magsina lang kag online ba? La pwede na di mag online di si Inday, mao din na mag online si Inday. Oh. Oy, 427 likes, 230 comments, 4 shares, 1 view. Da. One view. Unsay one view? One view man to. Di Ah, ko. kay posible gud ana. One view lagi. Hala, ngano one view ra man? Tanawa gani be. Daghan kay likes, daghan kay comments. Ni one view. Kay shares. Ala ala, tagos kalibunan. One review yaga yaga. Tala na. Sige, sana. Sana. Tana tana. Sige kamo na mag-capture diya sa dalan. Minutos ban. Mi, Ah, pila? 3 and 15 seconds. Aw, 3. Ah, sige, sakto ra na kay. Bye-bye. Bye mga higala dito na ta sumpay sa ni dito sa kuan ha, mga hamig okra. Sige, bye. Ang sili ani kay. Ano lang taon ni niya na atiman good. Lagi kuan na lang taon. Kabuko. Sakaan ko na kulay. Miti ah. May ka. Wala. Ay, kabusog na ko. Lagi eh, lugsanay ta kakuan sa kabusog. Oh, na sili ha. Nakatag-iya ani og kasilian. Oh, ma. Murag nakatagiya ta ni kasilian da. Agoy Ginoo ko. Sud lang nako dire. Ha? Kasama na? Mga bata sad nga nagkuan sila. Ah, Ha? ha? Baligya. Wala pan jud ni ma'am og puto cheese. Pan Bisaya. Abi na ko bingka. Wala. Kuan man ni kana iyaan man ni nila ni Vanessa, Vanessa ni siya dai nya kana smiling. Kari si Beron. Uy, nabusog ko tamas tubig. Mister Guapo. Na patay. Ah, kana self confident. Asa na? Sa man na nagatuho ko. Unsa may inyong channel di ay? Be, sige. Pa-subscribe lang kuno sila. Musunod Yun sa channel. Sa channel. Sige, unsay channel? Bell all. Tawagan nato sa upaw dira. Buyog sila. Kuan man guro na ilang sa to channel nila. Bukid Barkadas. Ha? Ah, Bukid Barkadas dili ba Iran? Lain sa to, Bairan Barakadas. Baby version man na siya. Wa na, nauwa na dai. Oh, uy, pandong mo, pandong ban. Kay pandong ban. Wala magpayong kita ron ani kuan ron. Payong kita ani. Wala man na mi. Iguro marong ani. Hala pa tarong biya. Lagi inani ra bitaw ni mi. Kuan pa lang hinuon. Sili na dis. Nya kuan taw ni. Kanang sa ako taw ning manghod nya wala na naatiman kay tuas okra sila giron nagkuan focus. Kay wala na. Mami ay. Di ka magpanda pa mi panda pasag may puto cheese. Puto cheese. Agoy. Sige sige paan lang di. Hindi. Hindi po mi, nag-harvest mi sa sili nga dili amo. Wala, padung kami dito. Padung kami dito. Kuan among Me, adto na mi. Oh, sige, sige, Ling. Lamat, Ling. Oh. Lin. Kanang nas Toras, Ling. Toras Inday ay ug si Vanessa. Yang assistant, bagong assistant, bagong kaplag. Nya di ara si Tita Guapa. Wa pa taon mi kaabot sa okrahan, apa mi diani nasangit pa mi. Oh, sili nga wala na taon ni atiman sa akong manghod. Luoy kaayo una nga hinog na lang taon. Na tayo hinog. Matay. Hinog. Gamay na lang ka. Gamay na lang kaayo. Oh, nanguha lang mi kay para para among ilamas ang personal. Tumi sa okra karon. Aw, napa man say bunga diri. Dito, pantungod. Una taw krantro na. Wala na taon ha. Luoy kaayo. Luoy kaayo. Luoy na kaayo ba. Oh, wala na gid taon ni nakuan. Kamo manong wa na pa mo mubiya sa primerong problema. Oo, kay mularga na lang ta. Sige, harvest diha. Ha? Okay, wala man kayo mukuha diha. Kami mga gimi di ari ra taon mi kutob. Bundak one. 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 Nara. Nya, salamat kay mga higala ha. Mao ni amoa diri kani. Salamat Maning nangka. tanong. Salamat mga higala. Kini ang akong sulira. Na kalibunan taong kaayo. Oo, unya dayon manghihi taron ani adidto nas kuan. Ito na puta pikas kalibunan manghihi kay dinhi na lang ta sa bisbis. Sige, daghan kay salamat ha naagya po yung mga saging, gagmay. Sige, bye. Kay na uwan na uwan, bye-bye. Uwan na ka.